Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally sound building or home, stay there. Do the duck, cover, and hold. Once the shaking stops, take the fastest and safest way out. Get out in a calm and orderly manner. Do not rush to the exit. Use the stairs, not the elevator. Scenario 2. Outside the building. Move to an open space. Stay away from trees, power lines, posts, buildings, and walls. Move away from steep slopes. Scenario 3. Near the shore. If you felt a strong earthquake near the shore, immediately move to higher ground. Tsunami might arrive within minutes. After a strong earthquake, be prepared for aftershocks. Aftershocks can be strong enough to damage weakened structures. Reminder to stay at the evacuation area until the building has been checked and there is an order that we can return. We can prepare ourselves, our families, and our communities by practicing earthquake response and participating in regular earthquake drills. Together, we can lessen the disaster's impact. Be informed, be prepared. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Davao, Mindanao, Timog Pilipinas, Timog Kalibutan, good morning. Welcome sa dinis sa ito panagbanuhan sa programang Isyu sa Masa. Adlaw na nga Martes, magamay, Pizza 1, ni nga bulan sa Hulyo 2025. Nagyod mapungan, Hulyo nagyod, mga higala. There I was on a July morning, looking for love, and with the strength
of a new day dawning, and the beautiful sun. Matay makahinumdum kita sa utang aning kantaha. Sakto-sakto, 30 kagahapon ting sweldo. Ang wa pa mabayri sa utang, singil na mo mga higala. Mintras na apay matilok. Kay permi out of budget panahon sa sweldo. Ako yung alagad bata-bata June Bersamin. Live ta din sa 90.7 Love Radio sa programa ga Issue sa Masa nga madungog og makita sa nato. Dinhi mga higala sa tuang Facebook page ang Issue sa Masa June Bersamin. Well, sa tuwa mga kalumo, mga kasimanwa din. Kamusta mo? Sa gapon kami ng hinaot nga nakakamus may panglawas, kapiskay, kadasig sa kinabuhi. Samtang mag-uban tamay gala, ini nga mga oras na ito sa oras alas 9. Siyempre pa sa mga balita, informasyon, ato ang pagatukyo. Ang isyu mahigalang adunay kalambigitan, kaniya, kanako o kanatong tanan. Itaklan niyong rason, tuna na mga igalay 51 minutos o kung 52 minutos ang kalabay human ang alas 6 sa buntag. Pipila sa tuang mga isgutanan na karong buntaga. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Rollback sa presyo sa lana, gila umang ipatuman karong adlaw. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Samtang 50 pesos nga usmaw sa sulan dito sa National Capital Region. Iyamiran sa mga mamumuo. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Mga overseas Filipino contract workers buot i-exempt kuno ni Congressman Martin Romualdez sa mayroon sa PhilHealth. Issue sa Masa. Issue sa Masa. DILG Secretary Boying Rimulya buot nga mamahimong sunod nga ombudsman luyo sa iyahang pinding nga kaso sa nasgutang buhatan. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Senate President Chis Escudero posibleng magpabiling Pangulo sa Senado sa 20th Congress. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Samtang kanhi Pangulong Rodrigo Roa Duterte dili buot nga ibaligya ang ilang balay diya sa Maydunya Luisa Subdivision Ecoland matod ni Congressman Polong Duterte. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Kada kuman pa may gala, ay magalangkob sa tuwa panagkuyog, panag-uban din sa programang Issue sa Masa. Sobliyon ako, adlaw nga Martes sa Hulyo 1, 2025. Duyog giminin nyo, this is 90.7 Love Radio, ang sa tuwang Facebook page. Ang Issue sa Masa, June Bersamin. Paki-like and share lang. Alang ito sa tuwa mga peers and friends, mga bay. Rollback karon mga higalang adlaw. Kaganihang kadlawon kuno doon anay mga gas stations nga nagpatuman aning pagpakunhod sa presyo sa kining lana. Gibara-baraan nga naa sa 1.80 ngadto sa 2.20 ang i-rollback alang mga higala sa produkto nga diesel o 1.40 alang sa kini mga higalang gasolina. Staggered po. Pilabay gi saka atong milabayng simana. Bura og 4 pesos man ata. Na ay uban na konsensya. Mubo og jutay. Karon rollback. Awa na ni konsensya. Hay basta rollback mga bay. Di na magkonsensya ng mga kuan. Why konsensya nga mga kartel nga kumpanya. Kana mga kartel nga kumpanya
wala gyud nay konsensya mga higala, no? Siguro na nakasabon atong sabon ni Chief Dante nga naay konsensya. Ha? Dili tong sabon nga gagmay nga diha nimo makuhaan ng mga tag 3 hours lahi man pud tong sabuna. Lisod ka gunit ato. Masahay mo pilid pa sa kagamay. Oh. Ay nako, katong sabon nga naa day konsensya, ha? Paborito to ni Chief Dante. Oh. Ayaw nang naadi na mga tag 3 hours kay di ta sigurado anang mga sabuna na basig mangatol pang atoa na inig human atong sabon. Alright, diri mga higala aning rollback. Oh, murag gyud ta ani og kana bang ulipon ba? No. Kung unsay iingon mga higala sa kining mga kumpanya sa lana, rollback, ang gobyerno pa mga higala ay mo justify. No, ang atong opisyalis, mga opisyalis sa gobyerno like Department of Justice, Department of Energy, mao pa mga higalay mo kuan, mo justify sa kining usbaw na himo na mga higalang kuan, kining unsay tawag na to ana, kanang tigpamaba, no, ang kining mga opisyalis nato. Sukwahi sa ato ang gina-expectar gikan sa ilaha nga mupagawas og mga statement aron nga matagaan ba o paglaom ang ato ang mga kaigsuonan luyo sa ipatumang usbaw. Kasagaran gyud madungog nato justification na lang mga higala. Unya di ay dugay na kaayo ni nga pangutana, no? Kung moingon kag unsa na ba gyud na kadugayon John? Kaning pangutanahan ni murag dugay-dugay na gyud ni, gipang-uban na lang nga to ang bungot ani, wa pagihapon ni mausab ang pangutana sa mga yanong lungsuranon, ha. Ang pangutana nganong kung mag-usbaw sa presyo sa lana labihan mang paspasa nga naama na sila'y kanang gitawag nato og kuan ba kanang stocks. No? Ingon sila nga 15 dias ramang gud na John. Ang uban 30 dias lang ang ilahang buffer nila nganha sa ilahang mga dipo. Oh, mapay pagira sa Iran ug Israel. 3 lang kaadlaw, 4 lang kaadlaw. Magpa-increase naman asa naman ang buffer nato nga 15 days to 30 days. Nga di ta pwede makapatawag na to ga increase kay naa tay buffer dapat ubos man sa balaod. Kani mga kumpanya sa lana, naaman na sila buffer mga higala. Required man na ubos balaod nga within a number of days. Sa akong naibawaan na ay 15 na ay 30. Di lang ko sigurado kung unsa ning 15, unsa ning 30. But sigurado ko nga na ay buffer na sila mga higala. Wala pa maabot ng 15 days, mag-increase na, subot pa sabot. Nagkuha na, wala pa kakuha dito atong mahal nga presyo mga higala. Tigbaso na nila ang mga tao anang produkto sa lana. No? Now, nganong ang pangutana, kung naay mga ingon anang panghitabo, labihan man kapaspas mga kaigsunan, wa pa kay mapiktuhay ang buffer, magpasaka na ning mga panuhak na kumpanya sa lana. Pero gani, og naa gani dapat i-rollback. Tingi-tingion ang mga tao sa rollback. Nga daw, dili mga higala, mabatyagan sa mga kaigsuunan nato. Kita. No? Nga naadi ay rollback nga naitabo. Di ba? Mawagin na'y dugay na kaayong pangutana. Ngano nga ingon ana ang sistema. Nganong dili mahatagang solusyon na sa gobyerno. No? Tungod kay kana mga higala byproduct na corruption. Wa man gyud tay laing mapasangin lang din. Hangtod nga naatay makita nga mga ingon anang panghitabo sa ato ang nasod makasulti ta nga naagyod mga higalay corruption. Okay, mulabi man ang mga kuan. Ganahan ang mga kumpanya sa lana basta na ay mga ingon anang panghitabo nganuman. Kay ang presyo mga bay dili mahimong consistent. Pwede sila makamugna og lipat-lipat nga presyo.
Paunsa ang lipat-lipat John? Dali ra kayo. Mo pa'y pagira, increase na yon. Naapas na buffer, nakumpra na nilang barato, ibaligya na nila og mahal. Diba? Kauman, naundang dayon ang gira. 12 days lang ang gira, mga higala. Maingon na sila nga, ang domino effect, domino effect sa imong kagaral. Asa naman na arong buffer na to nga dapat, kung moingon ka nga, dugay mabalik, kay naay katong dakong epekto ang gira, nga nung sa'yo magkain mo magpa-increase. Nga na mo required man na. Ubos sa ato ang balaod nga dapat na mo'y buffer din para magkinaunsa na apay mga at least 15 days nga manapo ang ato ang mga kaigsuunang Pilipino para sa oil price hike. Dili mga higala ba presyo dayon nga nagira karon ugma taas na ang presyo. Okay, maumagod na mga higala ang usual nga nagapanghitabo sa ato ang nasod. Ang uban gani, hata pa lang gani sa gira mga higala, wa pa'y aktual nga gira, nagpasaka na mga pamuha. No? Nagpasaka na. Anticipatory daw. Anticipatory sa mga kagaral. Gina-anticipate na nila mga higala nga may tabo gyud ang gira. Ay ganahan man sila anang naay mga higalay kuan kining gira kay nindot man ang naay gira gyud kay di man ka ang imuha lang kinahanglan din is kuan lang no kanang justification lang mga kaigsuunan, di ba? Pag ma-justify nimo nga kuan kining naay gira unya dili na makabiyahe mga kaigsuunan ang mga kuan dito. Kini nga gitawag nato mga negosyante aron nga mangumpra. Wala na, justified na nya. Tiwasan dayon sa Department of Energy. Maingon dayong Department of Energy nga tanuod na. Wa na makabiyahe. Nahurot na ang ilahang buffer stock. Hurot ang buffer stock. Tanawan ko no. 15 días pinaka-minimum sa buffer. Ang gira na hitabo, 12 ra ka adlaw. Wa pa'y labot, di na nato na kwintahon nga sa ilahang gitawag nato mga higalag anticipatory act. Gina-anticipate nila. Nga sa dihang na ay mga hulga, nag-stock sila og daghan kaayo. Munang daghan na sila mga higalag, mga oil depot. Kaya basta na ay mga iyon ana, mag-stock na sila og daghan. Ang gina-comply lang nila kanang 15 days or 30 days mga higalang buffer. Pero ang ilang buffer mga higala, kaya na moabot og tag 3 months sa kadagkoan ng ilahang oil depot. Pero ang ilang i-declare, ang buffer nila 15 days. At most 30 days. Kaya para, og naay gira, makapasakan na sila sa presyo. Bisag ang ilang kumprada dito mga higala, matag barilis, barato ra. Pero maingon na sila nga, among buffer, 15 raman ko ni kaadlaw god. O niya, kuha naman taron, hapit-hapit naman. Pero actually, ang ilang buffer mga higala, sobra-sobra na. No? Sobra-sobra na ang ilang buffer. Kaya kung dili sila mag-buffer ng sobra-sobra, pag na ay mga contingency, sama ni ini, di sila makakwarta og dako. Di ba? Di man sila mga higala makaigo. Anang naay mga balita nga naay gira dito sa Middle East. 100% sa ato ang lana gikan sa gawas og 90% gikan sa Middle East. So, ang presyo karon sila ray nakabaloan na usaon na nila mga higala pag maniobra. Kay kartel naman na sila magsabot-sabot na lang man na. Atong ideklara na magsabot 4 pesos, 5 pesos, ang ato ang iusbaw. Sila na lang na magsabot-sabot. Mauna mga higalay worst anang gitawag natog oil deregulation law. Ako, saludo ko sa mga militante kaniadto aning ilang gisupak ning oil deregulation law. Ilang ginasinggit nga ibasura ni because tinuod ng ilaha mga higalang obserbasyon nga kaning oil deregulation law wala mga higala ma-meet ang purpose. Na defeat ang purpose mga bay
nga kunuhay magkumpetensyahanay sila haron mo barato mahatag ang pinakaubos nga presyo ngadto sa mga tao, ngadto sa mga Pilipino. Why? Kay nagsabot-sabot na lang maning mga panuhak o pila ilahang iusbaw, pila ilahang presyo. So, nawala ang essence, ang diwa sa oil deregulation no, na pulihan mga higala, aning kartel. Kartel ang nahitabo. Di ba? Oh. Ito sa, wala may mahimo John, ang Department of Energy o ato ang gobyerno in general. Wala na mahimo ana John kay kuan ko na. That's a kuan kining external pressure sa part sa mga dealers. Tinuod lagi na. Pero wa day mo kabalo nga ang ilahang buffer, ang required sa balaod 15 days to 30 days buffer nila. Pero naa sila buffer nga sobra-sobra. Wala day nag-iimbestiga sa Department of Energy. Kaya kanang sobra-sobra nga ilahang gi-stock din ha. Nakumpra man na nilag barato. Nganong ibaligya man na nilag mahal. Just because na ay kanang balaod nga nagsulti nga ang buffer nila good only for 15 days. Muna nga, wa pa gani maabot og 15 days. Pagpataas na mo. Pagkatulibag-bag yun mga kaigsuunan. Way mahimo ana ang DOE. Kay nagduda ta. No? Nga ang DOE, naapod na ginadawat din na ay. Sus, ginoo ko. Mulaban bago ng DOE anang mga kumpanyas lana, mga higala at the expense of public interest. Kung wala po na sila ginadawat. That's the presumption. No? Unless, if they can show it to the public, nga wala yun. Mr. Clean yun sila mga bay. Pero, hangtod nga, ang DOE, maunay, kining, sa tawag, gihimong tigpaghot mga higala, aning kumpanyas lana, makaduda yun ang mga tao, nga any acts made by these cartel players mga bay, nga magpabor sa ilaha, unya ang DOE ang maistorya, no? DOE ang ilahang paistoryahon, magduda yun ang mga Pilipino, nga oy, ops, unsa man ni? Wala ba ni gilawgan ning ato ang gobyerno or mga opisyales sa gobyerno aning mga kumpanya sa lana? Di ba? Kana simple lang mga higala nga pagduda. Nganong dili man i-require sa gobyerno ang tanang mga kumpanya sa lana nga before sila i-grant sa ilahang mga documents, papers or franchise, una sila i-allowed mga buy, anang negosyo dapat naa sila'y mga oil depot nga good for 3 months to 6 months. Pwede ba na mo sa gobyerno? Nga naman, mingon na yun sila nga, walay kapital yun. Highway kapital. Kaya dagko kapital anang mga panuhak, dagko kwarta na, nga way kapital, di makakaya nga mo plastar o 3 to 6 months nga buffer ani mga higalang produktos lana. Trabaho man sa gobyerno, taod-taod mga higala ato ni balikan. Human lamang, pipila ka ba nga pahinomdom. Magandang umaga at live mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong araw nga ng Martes, unang araw sa buwan ng Hulyo. Nasa second half na po tayo ng taong 2025. As of 4:30 AM ay naglabas nga rin po tayo ng thunderstorm advisories mula sa ating iba't ibang mga regional services division ng Pag-asa. Meron po dito sa may Bataan at Zambales, gayon din dito sa may area ng Palawan. Nag-issue po tayo ng thunderstorm advisory. Ibig sabihin, posibleng makaranas pa rin ng mga thunderstorm o mga pagkilat-pagkulog sa may bahaging ito ng ating bansa na maaaring magtagal ng 1 hanggang 2 oras. Kapag pumunta po tayo dito sa panahon.gov.ph at kinilik po natin itong area na to, makikita natin yung mas detalyadong update dito sa ating mga thunderstorm advisory gaya ng kung anong oras po natin ito in-issue as of 3:45 AM na maaaring magtagal hanggang 5:45 AM.
yung ating inaasahang mga pagkilat pagulog sa may bahagi ng Bataan at Zambales. Kaya inanyayahan ko po kayo na bisitahin itong panahon.gov.ph kung saan makikita nga rin natin ang ating mga thunderstorm advisories, rainfall information at iba pang update sa ating lagay ng panahon. At ngayong araw nga, dito ay naasahan natin ang patuloy na maulap na kalangitan na may kalat-kalat na mga pag-ulan dulot ng hanging habagat sa malaking bahagi ng Luzon, gayon din sa may area ng Visayas at hilagang bahagi ng Mindanao. Patuloy pa rin nating minomonitor itong low pressure area na huli nating namataan 650 kilometers silangan ng Infanta sa lalawigan ng Quezon. Sa ngayon po ito ay inaasahan natin na medyo maliit pa rin yung tsansa na maging bagyo ngayong araw na ito. Nasa medium chance pa rin po ito. Ibig sabihin, in the next within 24 hours, medyo maliit pa yung tsansa maging bagyo, pero sa mga susunod na araw ay tumataas yung posibilidad na maging isang tropical depression itong low pressure area na ating minomonitor. So magbibigay pa rin po tayo ng mga updates sa mga susunod na sandali. Samantala naman, in the next 4 days, inaasahan natin magpapatuloy ang maulap na kalangitan na malaking tsansa ng mga pag-ulan hanggang sa pagtatapos ng linggong ito sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas dahil sa epekto ng hanging habagat or southwest monsoon. Inaasahan naman natin medyo mababawasan na yung mga pag-ulan sa Mindanao sa mga susunod na araw. Ngayong araw nga dito sa bahagi ng Luzon, inaasahan natin ang malaking tsansa ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan, partikular na sa may bahagi ng Central Luzon, kasama din dyan yung area ng Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region at gayon din itong Metro Manila. Asahan natin malaking tsansa ng pag-ulan sa araw na ito dulot ng hanging habagat habang yung trough o kaulapan na dala ng low pressure area ay magdadala naman ng maulap na kalangitan na malaking tsansa din po ng mga pag-ulan sa may bahagi ng Isabela, Quirino, kasama din yung Quezon at Aurora at ilang bahagi ng Bicol Region. Ang lalabing bahagi naman ng Luzon makararanas ng mas maliit na tsansa ng mga pag-ulan pero posible pa rin yung mga thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Asahan din yung medyo maalinsangan at mainit na tanghali. Agwat nga ng temperatura sa Lawag nasa 24 to 32 degrees Celsius, sa Tuguegarao 25 to 34 degrees Celsius, sa Baguio naman 17 to 23 degrees Celsius, sa Metro Manila 25 to 30 degrees Celsius, sa Tagaytay 23 to 30 degrees Celsius, habang sa Legazpi sa Bicol ay nasa 25 to 31 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Palawan, Visayas at Mindanao, inaasahan din natin ang maulap na kalangitan na malaking tsansa ng mga pag-ulan sa Palawan dulot ng southwest monsoon. Ang Calayan Islands ay may temperaturang 25 to 32 degrees Celsius, sa Puerto Princesa 25 to 32 degrees Celsius. Ang malaking bahagi din ng Kabisayaan ay makararanas na malaking tsansa ng mga pag-ulan na dulot ng southwest monsoon o habagat. Agwat ang temperatura sa Iloilo hanggang 30 degrees Celsius. Sa Cebu naman, 26 to 31 degrees Celsius at gayon sa Tacloban nasa 26 to 31 degrees Celsius. Sa bahagi naman ng Mindanao, yung hilagang bahagi ng Mindanao, ito po yung area ng Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at Caraga ay makararanas din ng maulap na kalangitan na may malaking tsansa ng mga pag-ulan na dulot ng southwest monsoon o habagat, habang ang nalalabing bahagi ng Mindanao ay posibleng makaranas ng mas maliit na tsansa ng mga pag-ulan pero merong mga localized thunderstorms pa rin at epekto din ng southwest monsoon o habagat. Yung agwat ng temperatura sa Zamboanga 25 to 32 degrees Celsius, sa Cagayan de Oro 24 to 31 degrees Celsius, habang sa Davao 24 to 32 degrees Celsius. Sa lagay naman ng ating karagatan ay wala po tayong nakataas na gale warning. Ibig sabihin, maaaring pumalaot yung mga sasakyang pandagat at malilit na mga bangka sa mga baybay ng ating bansa dahil banayad na kasakatamtaman na magiging pag-alon ng ating karagatan. Bagamat mag-ingat kapag may mga thunderstorms, kuminsan ipapalakas ito ng alon ng ating mga baybayin. Samantala, dahil unang araw po sa buwan ng Hulyo, ito po yung ating inaasahan na usual na track o direksyon ng mga bagyo natin na nabubuo kapag buwan ng Hulyo. Maaari itong tumawid dito sa may bahagi ng Luzon o mag-recurve at pumunta dito sa may area, sa may northeastern part ng ating bansa. Kaya yung binabantay nating low pressure area, posibleng ito po yung maging track o direksyon ng bagyo. Maaari po itong tumawid sa Luzon or dahil medyo malapit na siya sa may area ng eastern section ng Luzon, posible naman itong mag-recurve. So magbibigay pa rin po tayo ng update sa mga susunod na araw. At ito nga po buwan ng Hulyo, 2 hanggang 3 bagyo ang inaasahan nating maaring mabuo o papasok ng Philippine Area of Responsibility. Alam po ninyo, kapag buwan ng Hulyo, ito po yung isa sa mga buwan na may pinakamaraming nabubuong bagyo sa
sa loob po ng isang taon. Normally po, yung average natin na bagyo na nabubuo o pumapasok sa panahon or sa buwan ng Hulyo ay hanggang mga around 3 po. Yun po yung average natin, 3 bagyo. Samantala naman, ang ating araw ay sisikat mamayang 5:31 na umaga at lulubog, ganap na 6:29 ng gabi. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms, sa X, sa Facebook at sa YouTube, sa ating YouTube channel. Gayon din po sa ating mga websites, yung pag-asa.doc.gov.ph, at maaari din kayo pumunta sa panahon.gov.ph para makita yung ating mga latest updates sa lagay ng ating panahon at klima. At live po mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center, ako naman si Obet Badrina. Maghanda tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Have a blessed month of July sa ating lahat. Alright, balik na magkala din sa toga para kuyog sa programa ng issue sa masa. Samtang nga doon na 16 minutos ang kalabay kuman ang alas 7 sa buntag. Good morning dahil din na kang Cas Noni Peroy, si John Casas, may buntag Brad, happy 50th araw ng Davao del Norte. Oy, mga taga Davao del Norte, ika-58, no? Nila karon mga igala. Kuya Jun Cordoba, good morning din na kuya. And Tati Saldua Rodrigo, watching from Barangay Tagakpan. Good morning, si Arnold Bugas. Good morning din na, sir. Nagpaabot kanunay sa programang issue sa masa. Shout out. Kumusta na ba din na si Kuan Paring Sam? Kas? Nagkuan naman to. Selfie naman to si Kuan Paring Sam. Buragwa na siguro ay problema ang gihambin. Kanang selfie man gud mga igala, tambal na sa ato ang mga problema. Kay bisan unsa kadako sa imong problema, basta o mag-selfie ka, mo smile man gud ka, di ba? Nabay mag-selfie nga magmugot, di man siguro mo smile man gyud. Basta mag-selfie niya. Worst kay mo pa jud, waki. Waki. Ay nako. Pero at least maka-smile paghihapon ka. Bisan sa mga problema nga to ang gihambin mga higala. Ang dako ro problema ang leader sa Iran, si Ayatollah Ali Khamenei mga higala. Dako ron siya problema. Tungod kay kining nasgutang 86 na ni anyos nga Prime Minister sa kining Iran. Naglibog na ron siya unsaon niya ang iyahang nasod. Human nga gikuso-kuso mga higala sa mga bomba sa US o Israel, human nga napurnada ang iyahang billions of dollars nga investment sa nuclear power o nuclear weapon, human na hugno ang tanan niyang pangandoy nga mamahimong superpower sa Middle East, nga makontrol niya ang tunga-tungang sidlakan, wa pay labot mga bay, ang mga protesta sa iyahang mga tao karon. Ang pagkalikida sa iyahang mga military leaders o labaw tanan, ang iyahang gisaligan nga mga scientist nga mao mga higalay nagtukod anang nuclear power sa nasod sa Iran. So ang ginahuna-huna na ron ni kining Ayatollah Ali Khamenei usaon pagbangon mga higala, no? Gikan sa pagkahagba sa gira. Ang iyahang gipundar nga 20 katuig kapin, no? Nga investment anang nuclear program gitapos lang sa Israel o sa US sulod sa 12 ka adlaw. Perting paita mga higala. Mura man na og nanguyab kag 2 ka tuig. Kahuman nagkauyab na mo. Isang linggong pag-ibig na di ay. Taon, balik ta. Human lamang pipila ka mga pahinumdom. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo.
Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 200... Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize? Balik na magkala din sa ito para kuyon sa programa ng Isyu sa Masa. Good morning din na sa mga Oruyan na family sa may Puan o Agadakbayan sa Davao. Juvenal Borjos, good morning. Paring Kasno ni o si paring Sam Montaner. Mayong buntag din ha. Naaram ko tayo panultion nga sa likod sa imuhang kalampusan babae o ang sa likod pod sa imong pagkapukan babae gihapon dili binabay. Ay nako, muna panultion sa mga bayot mga higala, ha? Sa likod sa kalampusan sa lalaki babae. O sa likod sa kaparutan sa lalaki dili binabay. Si Joey Moderno Juarez, good morning. Now, atong balikan mga higala, no? Ako lang niyang giagi og joke kay bugat ni. Ang gitawag nato mga higala og domino effect. Bugat ni siya nga issue mga higala kay matag dunay mga kasamok nga may tabo. Labi na din ha tunga-tungang silakan. Mao dayon ni irason aning mga panuhak nga mga kumpanya slana. Oh. Di apoy mga tugahok mga kaigsuunan nga mga opisyalis sa gobyerno maopoy na himong mouthpiece aning mga kumpanya slana. Siyempre, mo yaw-yaw baguna pabor ngadtos mga kumpanya sa lana ug wa na mga higala baangi ang ilahang baba, di ba? Gipambusala na kwarta. Mao na nga ingon ana na lang sila mga higala nga justified na kay na ay kining gira dito tunga-tungang sidlakan di makabiyahe ang mga biyahidor dili makapasulod og kuan kining lana o nya apil-apilon na ng law of supply and demand tungod kay kulang na ang ato ang supply kay wa ta makakuha dito kay nagira wala na saka na gyud ni ngano wa man mag-impusar ang gobyerno og mas dako nga buffer stock ani nga gitawag nato mga higala nga produktos lana. Pwede man na magpanday mga higala ang ato ang mga congressman din na nga before i-grant ang kining franchise for the distribution or business aning mga kumpanya sa lana. Dapat isituit nila nga adunay at least 3 months to 6 months sila nga buffer. Otherwise, dili dapat sila i-allow. Ang i-allow lang kadtong adunay capability mga higala. Nga makahimo og oil depot nga makalast og 3 months to 6 months. Para og naigira, isa ka bulan, 2 ka bulan, humana, dili pa mga higala matandog ang ato ang kining gitawag mga kaigsuunan og presyo sa lana. Maingon na sila, kulang ang kapital John, kulang sa inyohang kagaral, kadagko na ninyo ginansya. Sige, for purposes of discussion, muna giingon nila mga higala nga kining si term kining granting, no? Nga tinuod na without admitting mga higala. Di ba? Na may mga panultian ng mga lawyer ana. Kalimot lang ko unsa tong right term ana. Basta more or less ingon ana. Ang gobyerno daghang kwarta. Agi pangwaldas lang gani ni tambalos-los mga higala o sa present administration karon. Pwede man mga higala maka-finance ang gobyerno ana with corresponding interest para mo income pod ang gobyerno. Manigbas ni mga kumpanya lana sa mga tao, tigbason pod siya sa gobyerno, makakwarta pod ang gobyerno. In return, mabalik gyapon sa mga tao ang tinigbasan aning mga kumpanya sa lana. O sige,
Ha? Magbutang mo din na, pila kulang nimo. Mo ni mo na capitalization. Ipinasa sa gobyerno. Because that involves public interest. Dapat laging handa. Dili lang ni para sa Boy Scout ning laging handa mga higala. Bisan sa tuang gobyerno samot na nga dapat laging handa ta. Di ba? Engineer Jojo Enrina, laging handa. Karon kuan ka lang ana, musubmit ka lang ana giingon nilang 15 days buffer stock. Ha? Unya umulas iskabulan ang gira. Tunturo ba kani makumpanyaan ni mga higala? Wa pagay mo abot og 15 dias ang gira nagpasaka na. Tanawara. So dapat mao na mga higala pukusan sa gobyerno, mao man problema na to. Ang ato ang buffer stock nga dili kay ta mapiktuhan mga higala sa kining gira. O di mao na ipinans sa gobyerno. Ha? Ang gobyerno, wa naman tay Petron. Kay naaman to'y interest kani adto mga higala ang gobyerno sa Petron. Gibaligya man panahong Ramos. So wala na. Kahuman, gipatuman ang oil deregulation. Sige, deregulated ta. Pwede pa mga higala ang mga congressman o mga senador nga magpanday og balaod nga oil deregulation. Sila ang magbuot sa presyoanay, pero gobyerno ang magkumpra. Sige, kamo may retailers na to. Gobyerno ang wholesaler, gobyerno ang magkuha dito. Ang gobyerno magbutang og daghan kayong mga oil depot nga mag-last og at least 3 months to 6 months. Diya mo kumpra sa gobyerno. Di ba kaya wala may Petron ng gobyerno? Pwede na himuon mga higala sa ato ang congressman. Kaya kuan man na, ihulog nato na siya mga higala o kanang GOCC nga maoy mag-control anang lana. Bahala na mo sa presyoanay ninyo. Sige, deregulated ang presyoanay ninyo, pero ang pagsulod ana din kinahanglan og kanang mga stockyard nato diya mga oil depot, kinahanglan gobyerno ang mag-control to see to it nga naatay buffer stock in case of emergency. And that is public interest because it involves national security mga higala. Pwede na gamitong rason ni bisan kinsang congressman nga mag-sponsor o samang balaod mga bay. Di ba? Kamo, naroy mga laminaw din mga staff din sa mga congressman. Di ba? Kanindot ana nga plano nga gobyerno magbutang og daghang mga oil depot. Kamo mga kumpanya sila na diya mo pangumpra, ayaw mo pag backdoor diya, kay kanang backdoor ninyo din na sigurado ta nga dili mo bayad og buluhisan. Business og excise tax unsa pa nang importation fees din sa Bureau of Customs, di man na mamayad basta backdoor mga higala. Kay dito mga sa laod magsinuyupay ng mga panuhak. Di ba? So, ang pinakanindot, magpanday o balaod ng mga congressman, inay magsigig waldas mga higala, aron, naman ang oil deregulation law, a sort of amending anang oil deregulation law, dili necessary nga i-scrap siya because ang mga kumpanya sa lana napagapoy authority nga mag-prescribe og prices sa ilaha mga nagkadayang outlet. Ang kuhaon lang nga kontrol sa gobyerno ang pagpasunod sa lana mga higala ug ang pagbaton og bastante nga stockyard anang mga lana, produktong petrolyo pinaagi sa pagmugna og daghang mga oil depot to see to it nga in case of emergency dili dayon maparalisa mga higala ang mga Pilipino tungod aning presyohanay nga pahimuslan pag-ayo mga bay ani mga kumpanya sa lana. Ang naitabo manggod karon total oil deregulation law. Sila tanan kumpra dito pati ang pag-prescribe og presyo dinhi sila gihapon mga higala. O sila dag-anan sa mga Pilipino ana. O say control karon sa gobyerno in case of emergency because the government mga higala is always at the top in case of emergency. Pausa na i-control sa ato ang gobyerno nga wala naman yun total oil deregulation man mga bay, total deregulated man ang kining pagpasulod. Dili lang man presyo mga higala, pati ang importation basta mo bayad ka lang sila na magbuot, sila na himo-himog istorya nga mahal kayo ang Dubai crude oil karon, mahal kayang matag barilis.
Oh? Mahal ko kayo. Dari, amo gining pamahalan para makabawi mi sa amo ang kapital. Kapital na kay bawion. Hasta ang SOP nga gihatag ninyo anang mga panuhak din ng mga corrupt public officials. Mao po na, bawion po na ninyo ang magsagubang ang mga tao. Di ba? Jesse Bahinting, good morning din na og mga taga-barangay Lisada o sa iyang pamilya kay Naminaw. Mao man ang tanong istorya. Kay kanang SOP, illegal, pampadanlog, ila man ang ipatong mga higala dinha sa presyo anang produktong petrolyo. Actually, dili na maogi presyo anang produktong petrolyo. Ni mahal ang nagmaayo tungod mga higala sa SOP. Ay alang, asa man po na manguha na magpalkansi ng mga panuwak mga kumpanya sila na mga higala nga muhatag og SOP, di na nila mabawi. Di ba? Tungod sa korap nga sistema sa ato ang panggobyerno. Mao nang mas mahal mga kaigsunan ang lana. Unya, John, kabaw naman tang korap ang gobyerno niya, ato pang ihatag sa ilahan ng kontrol anang mga stakya din na, magbaton taog ka ng mga daghang oil depot ang gobyerno. Musamot siguro, John. At least makita sa mga tao. Inigtok-tok diya sa mga tangke ng oil depot. Oy, daghan pa manig sulod. Nga nung maingon nga wa na stock. Di ba? Oh. Makwinta naman na. Kay butangan, taman po na din hag mga lookout, mga higala. Daghang mga militante pwede i-hire din na. Oh, kamoy tig-silip din na. Kung sa katinood, wa na sulod ng mga tangke din na. Ang mga oil depot. Di ba? I mean, kani ako ang mga higala. Oh, problema mangguni nga dugay na. Nagsugyo ta dinhi og solusyon. Nganong dili mo come up, siyempre ang gobyerno mga higala, dili manggod makahimo og usa ka desisyon, usa ka butang, usa ka proyekto without having kining passage of a law mga higala first before ka himo og mga ingon ana. Dapat na ibalaod. That's why, ato mga higalang gisugyot, labi na sa mga naminaw karon, nga mga congressman, nga magpanday og balaod, dili man siya total regulation or total scrapping anang oil deregulation law because ang mga kumpanya, sila paghihapon ang naay authority mag-prescribe sa presyoanay, pero ang pagkontrol sa stocks mga kaigsuunan, ang manag-iya anang mga oil depot dapat gobyerno patay na anagoy mga mayor ani mga higalang mo karingga kung gobyerno nang manag-iya, gobyerno nasyonal ngano man daghang oil depot ang gihimo gatasan sa mga mayor. Mo po na kana karon di SOP tag piso 2 ang matag litro pangayoon din as mayor anang mga oil depot mga higala matag liter na 2 million liters kada bulan. Di, naapoy 4 millions mayor. Di ba? O asa man na mga higala itapal ng mga oil company nga gusto nila kwaon man gyud na. As part sa ilahang nito, ilang net income. Di ba? Hindi ipatong mga kaigsunan sa presyo. Sa presyo sa ilahang produkto. Mauna din nga mas ni dako, mas ni mahal ang presyo ani mga produktong petrolyo tungod sa corruption. Now, moingon man naron sila. Kaning issues corruption, separate and distinct. Although naa sila mga higalay kining ingno nato relationship, but sa actual, separate and distinct ni siya dinhi sa issue mga higala ining gitawag na to og control aning pagsulod sa presyo sa lana. Kay lahi naman po ning istorya mga kaigsuunan aning inig-abot din sa usa ka lugar nga si Mayor mangayo og tag piso ngadto sa 2 pesos matag litro sa kini nga produktong petrolyo. Why resibuhay na? Gawas nga magbayad mga higala dinha sa local government. Mutigbas gina. Kaya ipit-ipiton man ka dinha sa imuhang negosyo nimo kung di ka mo hatag. Mo man ay trabaho ana mga mayor pod nga mga corrupt. Di ba? So, asa na ron kwao ng 1 peso to 2 pesos may gana matag liter. Di ilan ang ipatong sa matag litro. So, mas mahal mga kaigsunan. That's why,
I suggest kani, muna siya kung yung ikaduha. Nga punto nga, gobyerno na lang ang mag-regulate, dili gobyerno lokal, gobyerno nasyonal, maoy mag-prescribe ani mga higala nga buffer nga stocks na to see to it, nga in case of emergency, dili ni magamit mga higala, ani mga kumpanya sa lana, nga rason nga magpasaka, bisag walay igong basihan nga magpasaka. Pero man, gobyerno man. Ops, ayaw mong tinunto din na, ayaw mong tinunto din na, kay kami nakabaw, pila pa ang buffer na to din na. Di ba? Nits Miyon Tanosay, good morning, lami ginaw kayo ng SOP. Kuya Jerome Muda. Si Roberto, sa may apelido ng Roberto? No? Ma'am Susan Gadyani, good morning din na. Thank you so much. Si Danny Hinlo, Deas Lubugan. Kusog kaayo mo dulag basketball, kusog kayo mo dagan kay sigig tumar o kaping handos. Ang problema kay bura na daw na ay bumper ang iyang atubangan inigdulag basketball basta makainom og kaping handos. Si Alan Cuarto din na, mayong buntag pod. Ronald Ferdinand Peralta, mayong buntag. So mao na ang dakong problema. Kay dito sa nasyonal, lahi ang tigbas dito. Makatigbas sila dito mga higala as mouthpiece aning mga kumpanya sa lana. Makatigbas sila dito tungod kay naa mga higala ni mga sindikato, kani mga backdoor. Dire sa lokal ang tigbas ani inig abot nimo din sa local government unit nga EOR. Ipitol na imuha din ng dipo nimo, imuhang negosyo din nagdi ka mohatag piso ngadto sa 2 pesos kada litro. So, kadakuan ng kwartahan, na kayang piso mga higala, pati na nakuha. So, kung ang per liter karon sa diesel, butang ni mong 52. O wala, mangayo si Mayor o 2 pesos. Di, 50 na. Di ba? Pero kay si Mayor, nangayo mag 2 pesos. Si gobyerno, nangayo pag yung patay kang bata ka. Way madaw-daw mga kaigsunan. So, ang himoon sa mga kumpanya sa lana, bawi ona mga higala, ngadto sa presyo inig baligya ngadto sa mga end users o ngadto sa mga komprador. So, na labing tinuo din nga istorya. No? I mean, way lipod-lipod. That's why I suggest nga dapat ang kontrolon sa gobyerno, di man ang gobyerno mo kontrol aning kwan kay kutihan siguro sa aning presyoanay, arita sa supply. I-secure ang supply nga naatay buffer stock at least 3 months to 6 months nga dili ta mabakuti. Samtang ato ang bugas gani dayo, magaday mahimo kay gobyerno gani nga naa gyud kay galingong bugas. Pwede ta makaproduce bugas, wa magay nahimo din gobyerno. Di magay maka stocks mga gala og kuan kanang pang buffer na to, di ba? Ay nako, unsa pay malaoman nimo aning mga imported mga gala nga kuan produktong petrolyo. Samot, way mahimo ang gobyerno. Ay nako. Ay si kuan din na Rene P. Benito, maayong buntag. Maayong buntag, Oo, kaning handos daghang gyud nga ungo aning handos power coffee ba. Dapat muhuot ang inyong panagkuyog sa imuhang asawa ani basta makatumar ka dili kay muluag na hinuon. Alright. Taon-taon bagay gala. Ato ang isgutan kining 50 pesos nga usbaw sa suhulan. Kaya gipatuman na dito sa NCR ambot sa ubang probinsya kanos ani. Human lamang may galang pipila ka mga pahinomdom.
Alright, balik na mga higala dito sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Una ni mga higalang 50 pesos nga usbaw. Nagisaway sa mga militanteng grupo nga Consuelo de Bobo. Pampalubag loob. Tungod mga higala sa istorya nga napalpak ang 200 pesos nga across the board daily wage increase. Nga wa gyud badusok mga higala sa mga congressman. Mao ni naghatag og Consuelo de Bobo 50 pesos matag adlaw. Pero dako na madugagan kag 1,100 to 1,300. Depende kung 5 days work week ka or 6 days work week ka. Matag bulan. 1,100 to 1,300. Burag 25 kilos nga bugas na. Ubos-ubos marong bugas. Tag 940 naman ang kuwako. Na si Bentaner lokal, 920. So at least, tuwa sakong bugas. Di ba? Kaya ang usa ka sakong bugas, 50 kilos mangyod na. Good morning din na kang Sir Ruel Senyor Diaz, William Mendoza, good morning po din na. No? Si Noel Resentes, maayo nga buntag. Alright. Now, yun na pa. Si Kuan Diaya, si Congressman Pulong Duterte, nagklaro nga dili gusto ang iyahang amahan nga ibaligya ng balay nila dinha sa may Dunya Luisa Subdivision, Ikulan, nga to ang dakbayan sa Davao. So kuhay ni sa giluatang pamahayag ni Hanilet Avancenia, ang pares mga higala ni Tatay Digong sa pakighinabi sa kining media, nga buot na lang niyang ibaligya na tungod kay una, wala na privacy kay napuno na sa kamera. Hasta ang ilahang pribado nga mga lawak na may kamera, sugyot sa lawyer kay basig surlo na po diyan General Torre. Or kana mga higalang magsakit daw ang iyahang dughan nga kanhi ay ang naisgutang balay puno sa kalipay karon mga higala na puno sa kagulanan og mga pagmahay. Ibaligya na lang. Pero niingon si Congressman Pulong, nagikan siya dito sa dahig o iyahang gisukna ang iyahang amahan, hugot nga nibalibad ang iyahang amahan nga ibaligya ng balay. Buinas na ba siguro kay ng balaya na? Ang presyo anak, pati sigurong mahala. Tungod kay ang presyo, dili lang mga higala, ikonsidera din anang nagasto, anang pagtukod, anang balay, or appraise anang yuta din kay naana sa sentro mga higala, apan probably tungod sa kanang balaya na, maunay balay sa kanhi Pangulo, kanhi Mayor, usa ka lider nga daghag nahimo sa mga Pilipino. Ang kuan ba? Sentimental value, ang historical value, mga kaigsuunan, anang balaya, mo na'y makapamahal. Buinas kay ng balaya ba? Murag buinas kay ng balaya na. So, mo na'y makapamahal. Mo na'y bayran o mahal mga kaigsuunan. Pero, way plano ang kanhi Pangulo mismo. Matod ni Congressman Pulong nga ibaligya ng balaya na. Magpabili na tungod kay naana mga higalay historical value. Kabalo ka, naman ko'y mga tao. Di po di mo mabasol mga higala, si Hanilet Avancenia. Na, lain-lain man gud ang kuan sa mga tao, kanang emotional propensity, kung baga. Kanang, kuan ba, kanang tataminto, pag-abot sa kining emosyon. No? Na yung mga tao, nga maabot sa punto nga disgruntled na sila. Naabot sa punto nga daw wadaan sila og paglaom. Gusto nila wadon tanang butang nga makapahinumdom sa ilaha ana mga golden memories nga maghatag lang mga higala o kanang hapdos sa ilahang balatian. Muna gusto nila wala na. No? Napoy mga tao nga hapdos man nga makita na niya ng butangan na. Pero sige gyapon niya mga higalag lilion. Murag katong akong amigo nga bisag gibuwagan na sa iyang uyab, magsige gyapon tan-aw sa picture sa iyahang uyab din sa iyahang pitaka. Napoy ubang laki
na tungod kay gibuhagan sa siyang uyab, di na gyud siya gusto sa dagwa yang gisi-gision tong mga picture, mga souvenir nila, yang pangsunugon, di ba? Lain-lain ba ang emosyon mga higala sa usa ka tao, no? Na ay tao nga gusto i-preserve bisag wala na sila, bisag dili na sila, ang iyahang uyab tuan na sa iyahang amigo, tuan na siyang kumpari ang iyang asawa, pero gusto gyapon niya i-preserve o katong mga golden memories nila. Golden memories. Kanya butag 50 anyos. Mayong buntag din ha, paring Jacob Castro. Oo. Tanaw po sa tuwa. Pero, di mga higalay, mga tao, di na gusto. Di kay gusto maminaw, mag-istorya, mahitungod atong iyang mga ex. Di ba? Murag, pangilugan ang iyahang dalunggan, mga higalag. Mahisgutan ang may tungod sa iyahang ex. Di ba? Pero na mga tao, nga gusto, bisag wala na sila, gusto gyapon nga istoryahan tong ilahang ex. O niya, mo share pa siya sa ilahang mga lama og tipaka sa kagahapon. Agaray. Di ba? Lain-lain tao kuan eh. So, mo na initabo. Kang Tatay Digong o kang Anelit Abansin niya. Tatay Digong gusto gyud niya i-preserve paghapon na. Kay na ay daghan din ha nga mga maayo, no, nga mga kining memories. Si Kuan, Mamanelit, ang ko siguro nga na yung mga maayo din ng memories, pero every time nga kita siya, magsakit ang iyang dughan. Gusto niya, mag-move on na lang. Para ma-relieve, gusto niya, di na lang siya anak. Burag yung anak ba? Diba? Lain-lain manggod ang ato alaging emotional propensity, mga higala, o treatment sa mga butang-butang nga naghatag ka nato mga higala o kanang mga kuan ba, no, kanang handumanan, mga lama og tipaka sa kagahapon. Ayan, paborito kay na ni Chip Dante ng mga lama og tipaka sa kagahapon. Mga lama og tipaka sa kagahapon. Kuyawa, no? Uting kayon ni Lula Hubag. Kuyawa, Lula Hubag, no? Kuyaw na mo buki og mga lama og tipakas kagahapon si Lula Hubag. Alauna man ang programa ni Lula Hubag, no? 90.7 Love Radio, mga higala. Bitaw. Kana mga higala, bunga na sa lain-lain nga tratamento. Alright. Balik ta mga bahay. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Na mga higalay, 49 minutos sa nakalabay human ang alas 7 sa buntag. 90.7 Love Radio pagyapon yung ipapagawa. Dinipod mga higala sa ato aga Facebook Live ang June Bersamin Issue sa Masa. Naisgutan ako kaganiha sa to ang mga tuners, listeners din sa 90.7 Love Radio. Naman ko istorya nga si Tatay Digong di gusto gyud. Mo ni gipaabot mga higala ni Congressman Pulong sa diyang iyahang gisok na ang iyang amahan kung uyon ba siya nga ibaligya na lang ang ilahang balay. Luyo sa namulak nga mga ingno nato mga higalag kuan. Kanang namulak nga mga nindot nga mga handurawan, no? Mga tipaka ug lama sa kagahapon. Pero si Ma'am Hanelit, mayngon magyud nga ibaligya na kay di ko gusto nga magsakit ang akong dughan. After all, wa naman tay privacy. Hinumdumi nga ang balay is not only a building, it is also a home. A home is a place of peace and comfort. Wala na ko makabatyag anang kalinaw o kakomportable anang balayan na mo nang para mag-move on na lang ko, ibaligya na. Pero niingon mas Tatay Digong, ayaw! Kay na ay daghan din ha nga mga handurawan, mga lama sa kagahapon, mga tipaka sa kagahapon nga dili lang para sa pamilya. Hasta ang ubang mga tao, mga Dabawenyo, no? Nahimo na nilang meeting place. Murag kuan yung kayo baka ng kuyaw si Tatay Digong. Kung imuhang sabton, mas kuan siya kanang ingno nato mga higala og emotionally attached, no? Si Tatay Digong ikumpara nimo kang Ma'am Hanilet.
Masagdil na, ay, nagbaligya. Kung dili daw gusto siya, dili lang sa siya mo anha din. Magpalabay lang. Ana ba? Si Tatay Digong, attached yung kay siya anang mga butang nga naa siya mga higalay kagahapon. Kaya si Ma'am Hanilet gusto naman mag-move on mga higala. Muna ingon siya ibaligya na lang na. Mabitaw na, ingon ko, kaganiha. Lain-lain ang emosyon sa matag tao. No? Na ay mga tao nga once magbulag na sila halimbawa sa iyahang uyab, ex na, di na siya gusto mahinumdum. Mag-abot sila sa mall, iyahang isnab-isnabon ang iyahang ex. Labi nagkuyog na niya ang iyahang new. Isnab-isnabon na ang ex, labi nagkuyog na niya ang Y. Ang sanang Y, yes na yes. Naapod mga higalay, tao nga, bisag ex na sila magkita sa mall, grabe pa, makabiso-biso pa mga higala. Di ba? To the extent nga magsilos na ang iyahang yes na yes karon. Di ba? Lain-lain magudta mga higala og kanang pagbati ba. Ambot ni si John Casas o si paring Jacob og unsa po ni ilaha. Unsa po ilahang tratamento sa ilahang mga ex. Baka mayroong iba diyan sa puso mo, kaya ako balewala sa'yo. Agara maudi ay bitaw. Kanang emosyon masahay malumos ang ato ang desisyon. Importante gani kay na nga huna-hunaon gyud natong makadaghan. Dili, di ba ang istorya hunaa og makadaghan. Wala mag-ingon ang panultion nga kanang bati-batia og kadaghan. Wala mingon ang panultion og i-feel og kadaghan. Wala. Ang giingos panultion, think so many times. Wala mo ingon siya, feel it so many times. Di ba? Wala. Ngano? Tungod kay sa desisyon manggod mga higala. 1, critical. Masipyat ka kaysa. Wala na. Second, sometimes ang ato ang desisyon mga higala, lubog. Ang ato ang mga basihanan sa ato ang desisyon kinabuhi, nakutaw mga kaigsuunan tungod sa mga panghitabo. Tungod sa mga sirkumstansya. Munang ingon sila nga, think twice or think so many times before ka mag-decide. Pero kung mayroong kag paghigugma, emosyon, pwede dayon. Pwede dayon ta mahigugma. Pwede ba na? Posible ba na siya nga pwede dayon ta mahigugma? Kanang giingon ni Chief Dante din hag love at first sight. Love at first sight, mutuo ba mo anang love at first sight? Di ba? Nabot naman noon taning istoryahan eh. Pero usalay mensahe nako. Kanang first love, ayaw gid mo tuo ana. No? First love can never be yours. Inomdumi gyud na inyo permanente. Di gyud na mainyoha kanang inyohang gibati nga first love din ha. Gilumsan lang mo sa inyohang emosyon ana. Ayaw gyud. Muna ang lalaki o babae nga makalatas anang first love, mamahimo siya mga higalang ligdong. Pag dili ka makatabok anang first love nimo nga gibati, lumos gyud ang imuhang abton diha. Delikado ng first love. Hoy, dirita. Sa istorya mga higala aning pagpanglibak, pagpangbatikos og kini mga higalang mga negatibong komento, no? Sa mga militanteng grupo, labi na mga mamumuo mga higala, nga daw konsuelo di bubo ning gihimo karon sa gobyerno nga 50 pesos. Kita mga taga-probinsya like Davao Region o ubang mga provinces may gala, wala pa maapil ani. Ang cover ani, maupa mga higala ang National Capital Region.
National Capital Region pa. No? Agree daw si Ronald Peralta anang first love can never be yours. First love never dies. It will only goes by but never disappear. Mukha lang na siya. Lumalabay lang ng first love. Pero ang problema kay dili yung mawala. Inig-reunion na mo pag high school. Mabanhaw na pod, mapukaw na pod ang mga lamas kagahapon. Agaray mo na ang mga bana mo, kuyog-kuyog yun. Ang mga asawa mo, kuyog yun. Kaya ang first love sa high school. Unang hadlok kayo ng reunion. Gilbert Jess, good morning din na. Fuel is feed to corrupt. Balik yun ang ako ang FB na dyan. Kana. Muna good news. Now, kani man gud mga higalang 50 pesos nga usbaw sa suhulan. Matag adlaw. Kung itotal nimo ni siya sa usa ka bulan, na ay madungag sa imuhang basic salary nga 1,100 to 1,300. Depende kung 5 days na mo trabaho matag simana or 6 days matag simana. Good kung 6 days ka, kay 1,300. Kung 5 days ka lang, 1,100 ang madungag sa imuhang sweldo. Namatod sa mga mamumuo, Consuelo de Bobo ni. Human nga gipakyas nila ang gitawag og 200 pesos daily wage increase sa Kongreso. No? Ilahang gipakyas. Ma'am Rosalyn Lagundi, good morning din ha, ma'am. Gipakyas nila o gitagaan lag rason ang mga mamumuo nga wa na may panahon para maduso ang balaod, ang House Bill aning 200 pesos daily wage increase. Sayon ra kaayo mga higala giingon sa mga congressman obo sa liderato ni Tambaloslos mga kaigsuunan. So alang sa mga mamumuo, daw gihimo sila yung Tambaloslos. Kay nituo man po sila mga higalas pasalig. Kung ang mga mamumuo karon nabuntis mga higala sa pasalig. Nabuntis sa pasalig. Karon giuil-uilan 50 pesos pinaagi sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Dili na mga higala pinaagi sa balaod sa Congress. RTWPB na ang sugo nga magpatuman mga higala anang wage increase. Just to satisfy or kalma, pakalmahon ang mga mamumuo nga nag-alboroto mga higala batok sa mga congressman o sa ato ang Kongreso. Kay gipaangkan sila, gipaangkan. Kay nabuntis man, way amahan. Diba pag mabuntis nga way amahan, paangkan may tawag na. Naiuban, dili na paangkan yun, oy. Kung anak ka ng, kana bang, o si tawag anak, conceived by Holy Spirit. Conceived by the Holy Spirit. Nga nakaingon man kag-conceived by the Holy Spirit, sige mo na siya adtog sa simbahan yun. Diyan na siya, kuan ba? Katulog yun na siya, kada si man matog sa simbahan niya. Nabuntis. Conceived by the Holy Spirit. Pag himan-himan di ay pare man di ang tag-iya mga higala. Conceived by the Holy Spirit. Now, atong balikan kamo diya ba, sige lang mo diya ngisi-ngisi din na. Sabagay, kapawanas kunot ka nang mo smile ta. Kaning 50 pesos. Napag yun gitiwasan mga higala sa mga militanting grupo. Dili lang 50, dili lang 200. Base sa amo ang pagtuon, ang purchasing power sa piso karon, perti ng kuyusa. Kinahanglan mi nga usbawan og 1,300 to 1,500 daily. Uyawa po na no, 1,300 to 1,500 daily mga higala mo iusbaw. Asa man manguhan tao ang mga employer. Lain mo pulig utok ng mga militante mga higala. So kung mauna ingon ning kuan, mga employer matay sungkits buwan man na doy. Perti man ang dako ana kinsa may employer maka-afford anang usbawan mo og matag adlaw nga 1,300 to 1,500
kay para ipahaom nato sa ato ang kining purchasing cost of living, purchasing power sa piso. Okay, mahal na kay ang cost of living, ilabi na ngadto mga higala sa Metro Manila ug ubang mga urban areas. Munang kinahanglan 1,300 to 1,500 yun daw ang iusbaw matag adlaw. Patay kang bata ka. Asa man manguhay taong employer ana. Actually, naanay ka matuuran. Pero sa pagkakaroon, kung imo pong ibalanse mga higala sa income sa mga employer nga may magpasuhol, makaya ba ka na? Di ba? Naman tayo panultiyon mga higala nga you cannot give what you don't have. O sa may mati. So, asa man manguha, mga wat, mga higala, mga employer ana. Kung ingon ana kadako. Di ba? Asa man siya ihatag. So, na mo siya may galang suntok sa buwan. You cannot give what you don't have. No? Maunay tubag mga igala sa usa ka palakiro nga nakapabuntis. Ni man ang babae nga magpakasal na. Niingon dayon ang palakiro, I cannot give what I don't have. Ngano man, wala kay baboy, wala kay bugas, wala kay kwarta, kapakasal sa kwa dili. Wala jud koy gugma gyud nga mahatag sa imo. Agaray. Napakasakit kuya idi. So, you cannot give what you don't have. Mauna mga higala ang usa sa mga prinsipyo. So, mamahimo lang makahatag ang employer kung bastante siya. Makita mga higala sa mga empleyado nga sobra-sobra naman ay mong ginansya. Panghatag pod kami bayay nagbakutot aning imuhang kumpanya aron nga makaganansya kag ingon ana kadako kahuman imuha lang ning hatagan og gamay kaayo nya dako kay nang imuhang ganansya dinha. Ana ba? Pero wa gyud makita, wa gyud matiti. Tungod kay nasayod ang mga employer, mga employees mga higala nga ingon ana ra pod kanipis ang ganansya. Pausa ka makadiman og ginana kadako nga usbaw. O ginana kadako nga sweldo. Di ba? So, suntok sa buwan na mga kaigsuunan. What is the moral lesson? Ang moral lesson din para sa mga congressman, ayaw og pasalig kung dili kaya himo. Para sa mga empleyado, laom lang, ayaw pod og salig. Laom lang, ayaw lang salig. Anang istorya sa mga congressman. Because at the end of the day, no, wata makabalo, wata makabalo kung kana pamulitika ra po na sa mga congressman para butuhan sila labi na kanang magsingabot ang eleksyon. Parihan. Si Tambalos-los mga higala, nagpagawas na po ng istorya nga i-exempt daw niya ang mga overseas Filipino contract workers sa ilahang obligasyon mga kaigsuonan sa PhilHealth. Di na pabayron, claim na lang diretso mga kaigsuonan sa benepisyo sa PhilHealth ang mga OFW. Mao na roy bagong pasalig mga higala sa Tambalos-los. Para na po daw na sa 2028 kay katong 200 pesos nga palpak para man to sa 2025 karon kani usa ni para sa 2028 para ang Tambalos-los mosuroy ngadto sa ubang nasod makigmit sa mga OFW lamanuhon siya. Unya, dili na siya ingnon nga wag mong awayin si BP Sara. Diba sa Japan? Ingnon siya, wag mong awayin si BP Sara. Diba? Sir Jaime Balnig, diya sa may Lagaw, Jinsan. Good morning ninyo din na. Sa mga ni mga higala, ang bag-o na po drone nga pasalig. Ang mga OFW, haron nga mo Atchop Boulevard mga higala, ang mga OFW na po sa iya, kay parte maning daghan ng OFW, og moboto ni mga kaigsuunan, makapadaog mang yun ni kandidato, mao na po na iyang ipagawas nga propaganda. I-exempt ang mga OFW, gikan sa ilahang obligasyon sa PhilHealth. Makaklaim na sila diretso sa benepisyo sa PhilHealth. Bisag di sila mobayad mga higala. Mauna ang gigarantiya karon nga istorya ni Tamba. Karon, asa man siya manguha og pondo ani?
Iyahan na pong himuog tambalos-los mga higala ang mga Pilipinong naadere sa nasod Pilipinas. Paingkrisa na po na niya mga higala to save OFWs. Kaya ang mga remittance sa OFWs, ilang ipambulsa, ilang ipangwaldas mga kaigsunan. Tanawa ko. I mean, ang ato nakita mga higala, aning gobernoha karon is more on mismanagement. Mismanage mga bay tungod sa uwags politika. Nga ang ginahuna-huna, paunsa mo atchop ang mga Pilipino, bahalag nagkaidar-idar na ang pundo mga higala sa katawhang Pilipino. Wala na may subay sa malaod. Tanawa ka lang kabuang. Nagtinulakay na si Bongbong Marcos o si Martin Romualdez adto mga higalang insertion sa budget alang sa 2025. Niingon na si Bongbong Marcos, Congress ang naghimuan ng insertion. Primero, dinay-dinay pa ang mga panuhak. Karon ni admitter nga naa sila insertion nga gihimo, usa ka dakong illegal mga higala dinha sa budget. Kaman si tambalos-los ningon pod nga kagustuhan man niya ng presidente. Tanawa na nagtinulakay na mga higala. Nagtinulakay na. Ngano man. Kay kanang 2025 budget mga bahay, GAA, General Appropriation, maunay ginganlan nga the most corrupt national budget sa kasaysayan mga higala sa Pilipinas. Kinsay utora na, di ba? Tambalos-los. Ang mopirma mga higala, ang presidente. Di ba? Si Bongbong Marcos. So, kana palang daan, makita na nato mga higala kay wa nagisubay sa balaod, nag-mismanagement. Ang resulta sa mismanagement mga bay, dili gyud kalambuan. Pagkabangkarote mga higala sa atong gobyerno. Pagbabangkarote ang gobyerno, paralyze ang serbisyo. Paralyze ang mga gilaraw proyekto nga makahatag og kalambuan sa mga tao. Basta mabangkarote ang gobyerno, mao gyud ay paingnan. So mo na, kita, mga ordinaryong tao, kanunay nga nagmasid, vigilant, pag-abot mga higala din sa pundo. Kay di ta gusto mabangkarote. Kay lagi, kung mabangkarote, mawala na mga proyekto, mawala na mga higala ang mga lehitimo, mga basic services, mga bay, kay wala na pundo ang mga tao. Gipangwaswas na itong eleksyon mga higala. Karon, asa naman na? Nga tuloy-tuloy maghanang inyuhang mga tabang din karon asa naman na. Nanarado naman ng mga panuhak mga higala. Karon taon-taon, ato ning balikan, human lamang pipila ka mga pahinom. Issue sa masa. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Kalaro, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali,
pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Alright, balik na may kala din sa ito panagkuyog sa programang Isyu sa Masa. Doon na 12 minutos sa kalabay human ang alas 8 sa buntag. Now, balikan lang nato mga bay, no? Kining istorya, istorya naman pasalig. Ni Speaker Romualdez mga bay nga libreho na sa PhilHealth ning mga OFW, no? Sa ilahang mga monthly or quarterly obligation. Basig unsa na pod ni ang mga tao manggod di na ganahan mga higala mo salig o wa nagipagsalig ani nga mga politiko labi na kining mga congressman daghan na kay ni mga higala og palpak ubos sa liderato ni Romualdez. Pasalig kaniadto People's Initiative, pasalig na si Inday dako yun kay atraso na ebidensya karon pa-dismiss na mga higala ang kaso. Pasalig mga higala 200 across the board, palpak. Karon magpasalig na pod libre sa PhilHealth ang mga OFW. Amot, unsa na po'y pasalig ani mga higala. Tanan himuon na lang ang pasalig, no? Aron nga muhumot siya. O tungod kay di man gyud siya muhumot, oy baho man gyud siya mga higala sa tan-aw sa mga Pilipino. Karon unay-unay na sila awa sa presidente, yahang agaw. Nagtinulakay na mga higala mga panuwak kung kinsa gay utor aning insertion sa 2025 national budget or general appropriation mga higala. Nagtinulakay na. Nga naman, kay nakabalo sila nga kani mga higalang trabaho ni sa sindikato. Usa ni sa mga ground mga higala nga ma-impeach ang usa ka impeachable officer like the president. No? Anong imo man ang gihimo? Kabuang man na, nganong wa man na, giagi ni mo sa deliberasyon sa kini nga BICAM. Nganong after sa BICAM report, diya man ni mo gi-insert na. So wala na mo agi mga higala o saktong proseso. While it is true, nga ubos ato ang mga higalang batakang balaod, any appropriation, manukad mga kaigsuunan, dinha sa kini nga kongreso. Pero ang magpasabot na, nga diha ra po na kutob, no? Ang hisgutanan sa appropriation. Wadto pa na sa Senado. In case dili mo magkasinabot Senado o Kongreso na ay mamugna mga higalang Third Congress ang gitawag nato bicameral committee. Mao nang BICAM. So meaning na ay proseso nga dapat mga bay nga i-observe. Dili dapat shortcuton karon. Nag-observe lagi. Giagig BICAM. Pero ang ingon sa ang resulta dito sa BICAM, halimbawa 1 trillion gi-insertan mga higala o another amount ni sobra na sa 1 trillion. Halimbawa lang tungod anang insertion mga higala. Nganong gihimo na? Probably dugay ma-approve kung i-include to nilang dapat dili i-include. Ma-question man to katong mga gastuanan nga ilahang ibutang dito nga way klaro mas-slash man to siya kay naa may mag-object anang membro may gala sa BICAM ug di mo do masayod ang mga tao may nang i-insert nila dito para di makabaw ang mga tao katong mga kauban nilang mga lawmaker nga mag-object ana. So ilahang shortcuton mga higala ang proseso at the expense of public interest. At the expense of public knowledge, mga kaigsuunan. Di ba? Usa na mga higala kabutang nga pagtraidor sa katawhang Pilipino. Because the government officials is required not only for being transparent upon utmost transparency ang requirements mga higala as far as decision making is concerned. Utmost transparency. Pag government official ka sa imuha mga desisyon.
para ma-aware ang mga tao. Pero siya gihimo mga higala, giblind ang mga tao, pinaagian ng insertion. Where is now the doctrine of transparency din ang dapita? Tapos na. Wala na. So, klaro kaayo na siya nga violasyon. Kung si Marcos man, ang atong Pangulo, mo'y nagsuguan na mga bay, that is culpable violation of the Constitution. Di ba? O pwede pa na mga higala, graft and corruption. Those are impeachable offense under our Constitution. Grounds, mga kaigsunan, para sa ato ang Pangulo ma-impeach. Kanang ato ang speaker, pwede na pailan mga higala o graft and corruption o kung sa pailan ng kriminal nga kaso. Ha? Tungod ana mga higalang isyuha. So, dili na siya basta-basta. Imuhang giblind ang mga Pilipino na humana na tapos sa BICAM, niagig tulo ka proseso, Congress, Senate, BICAM, and pagkahuman ang report sa BICAM, imuhang gi-insertan dito dako kayo nga amount. For what? Nganong imo mangiblind ang mga tao? Nganong imo mangiblind ang mga Pilipino, ana? Kay naa kay ulterior motive para anang kantidara na, para anang punduhan na. And usually, that is intended for your personal. Personal. So, di na nato makita mga higalag unsa katambaluslos ning ato ang gobyerno sa pagkakaroon. Giunsa nila mga higala pagwaldas. Ganun di man na nimo ideklara. If it is really legit, ganun dili man na nimo ihikyad ngadto sa hawanan sa bicameral aron may isgutan na. Aron matuki na kung unsa gyud nang imuhang gusto punduhan. Nganong imo man ang gitago og didto na lang na nimo gi-insert sa dihang na humana ang BICAM, pirmahan na lang sa presidente. Ha? Paring Sam Montaner. Good morning din ha. Wala ka siguro yung problema ron kaya nagsilpi-silpi naman ka, naka-smile naman. Ha? Di ba? So, dapat kung legit na ang ilahang gastuhan anang amount na ilahang gi-insert din na sa GAA mga higala, ilahan ang latag dito sa BICAM para maisgutan, para ma-scrutinize. Ha? Pero siguro, para na sa ilahang political covert operation mga higala, maunang ilahang gitago-tago o dito na gi-insert mga higala sa dihang papirma na ang presidente. So karon, ningon ni mga higala ang speaker nga, kagustuhan man na sa presidente, gidamay na niya. Kaya siya mismo, dili man siya pwede mga higala makapangulipas ani. Di man siya mga higala pwede makaluwas aning problemahan ni. Taon-taon, tiwasan ta ni, human lamang pipila ka mga pahinom daw. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize? Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programa ang Isyu sa Masa. Sa gyapon yung alagad, June Bersamin, 90.7 Love Radio. Ang inyong gipaminaw. Siyempre pa sa mga nagtanaw sa ito aga Facebook Live sa Isyu sa Masa, June Bersamin, mga ka-ISM na ito nila. Thank you so much. Paki-like and share lang sa ito aga programas kanunay. Alright, ako ang naisgutan kaganiha mga higala. No? May tungod aning budget insertion. Kay nagtinulakay na. Si Speaker Romualdez, di siya makalimod. Tungod kay siya ang Pangulo sa Congress.
sa House of Representatives, diin nag-originate ang budget. Kaysa ako nang na-mention, ubos sa ato ang batakang balaod, any budget, manukad gud na kanunay mga higala, dinha sa Congress. Ma'am Maricel Plaza Humawan, good morning ma'am. Reniboy Salway Madalo, mayong buntag din. Dinha na manukad tanan. Saka dito sa Senado, pag-aprobahan sa Senado, same version, okay, dito sa Presidente. Pero kung dunay disagreement ang Senado o Kongreso o House of Representatives, BICAM, matao mga higala, bicameral committee. After sa BICAM, unsay ma-come up mga higala nga revision, ma-resolve nila, papirmahan nga ito sa Presidente. Karon, papirmahan na sa Presidente, gi-insert mga kaigsuunan tong amount nga wala gilatag dito mga higala sa bicameral committee. Unsay purpose ana? Di ba? Kung legit nang imuhang gastuhan anang kwartahan, ano wa man imo gilatag og appeal ngadto sa bicameral committee? So mao na mga pangutana din na. So, dingon ron si Speaker Romualdez, kagustuhan man niya ng presidente. Uy, dili ka pwede makaklaim nga kagustuhan na sa presidente. Because ang presidente mga higala, unang-una, ang liable gud ani, kaning insertion, kani si Martin Romualdez. Tungod kay siya responsable sa insertion, karon iyang ipahid, iyang damayon may higala ang presidente. Bisan pa, o kagustuhan na sa presidente, kay na may mga anak, mga higala nga mga panghitabo, nga naay sugyot ang presidente, nga aprobahin na ninyo, kay kinahanglanon na nako, mga anak. Pero, wala mo ingon ang presidente nga shortcutan na ninyo. I-insert na ninyo. It should pass through the legal process mga higala. Dili pwede na nimo nga imuhang shortcut ng proseso. Nga i-insert na lang nimo diretso. Kay ang kana mga higalang insertion, illegal gyud na siya kay wa na moagi o kining deliberation. Wa ma-deliberate ang gastuhan anang imo nang gi-insert. Now, ang presidente, kung dili man gud siya makagusto sa budget, di mo siya ma-accuse ani. Kay kung ang presidente di makagusto sa budget mga higala, iyahan ng ibeto. Di ba? Nasa power mga higala na. Kung ang aportion lang sa bill ang dili gusto sa presidente, naagyapon siya gahom nga lain. Kanang gitawag nila line veto. Aportion ana lang di niya gusto, mura to iyahang ibeto, dili niya gusto. Pwede na line veto mga higala. So karon dili ka makakyo sa presidente nga siya mo'y nagsugyot ana nga i-insert na. Kung siya man o galing, kung tinuod man ang istorya ni Martin Romualdez, liable gyapon si Romualdez kay siya man mga higala o sila man ang nag-aproba na. Nagbitbit dito, kanaday mong gibitbit di ay, wa man day na klaro, kay naa man day na insertion. Diba? So, bisag unsaon, bisag asa ni mo tan-aon, ang liable mga kaigsuunan si Romualdez gayon. Si Congressman Romualdez gayon liable anang trabaho. So, di na dapat mga higala mangulipas. Ang ato ang Speaker of the House o itulak ang presidente nga naa siya gusto. Probably na siya gusto. Ang pangutana din dili man mga higala kung kinsay dunay gusto. Ang pangutana karon din kinsay naghimo aning illegal nga buhat. Presidente, may nga wa pa man ko nakapirma na, wa pa man ko pirma na. So dili pa nimo siya hold liable, kaya wa man siya mo pirma pa na. Unless kung yan nang ipirmahan karon, unya na insertion, kunay bans mo. Di ba? Kunay bans mo. Pero wa pa man mo pirma ang presidente. Propose pa man na siya nga pirma sa presidente. So, ikaw karon din na. Ikaw gano'y responsable din na. Di ba? Ikaw may nagbitbit ana dito nga papirmahan para mahimong balaod, para maka-withdraw mo anang unsa na inyo ang ipang-insert din So, lisod kaayo na nimo to ison ang kamatuoran. Unless kung si presidente ni pirma na, therefore I conclude nga kunay bans mo anang insertion. Pero tungod kay ikaw ra may nakapirma pa diha.
Ang mga membro sa Baykam mo man po ito nga, wa man may kailaan na, wa man na matuki, wa man na ma-deliberate dito sa Bicameral Committee. Ganun na naman na din na, kay gi-insert lagi. Kinsa nag-insert ron din na, di ang tambalos-los mga higala. Mauna ron din hay nakabahog, tik-tik. Alas 8:27 na sa buntag. So much ana mga higala. Ato anang subaybayan. Kay impeachable offense na. Bantayan na. Kay kwarta na sa mga tao. Asa na po ka nagastuhon mga igalas. Pamulitika na po ni aning tambalos-los. Wa ba mo kabalo? Unsa kadako ang gigasto mga higala atong People's Initiative. Iyahang ipanghatag sa mga congressman para makakuha lag pirma nga na sa mga barangay. Ang mga congressman nang hatag po kwarta sa barangay kay barangay election man to na time. Unya palpak ayang People's Initiative perti na ko gasto. Kahuman ni gasto na po siya sa impeachment may gala gipambayran ang mga congressman 150 million. Lahi pa tong upang ipanghatag ngadto sa mga opisyalis mga higala ubos Malacañang. No? Nya nibayad na po siya o nigasto na po siya sapi sa mga tao para sa puangong Tatay Digong paingon nga to sa ICC. Ha? So pati dako agiwaldas mga higala ning ato ang Speaker of the House. Unya dako-dakuan ng kastiyan, budot-budutan ng kasimod mo istorya mga higala inyo gaga. Tanawa ra gud na. Ang ato ang kwarta mo gibinuan na ning tawhana gini. Samtang sa laing bahin mga higala. Yun na pa. Kani si Boying Remulla. Gusto mamahimong ombudsman. Kaysa iya ang tanaw, ipit gud siya aning kaso nila kang Tatay Digong illegal arrest mga higala. Kay namahayag naman daan si Ombudsman Samuel Martires nga murag na ag probable cause. Anad man guni si Boying og sulot ba anang mga kaso. Kay iyang anak nadakpan mga higala dakong amount sa drugs. Siya ang DOJ secretary. Gidismiss sa prosecution. Kaya ang prosecutor under man sa DOJ mga higala. That time, dili pa siya DILG. DOJ secretary siya. Nadakpan niyang anak sa drugs. Dismiss. Ikaw daw, prosecutor ka be. Under ka sa DOJ. Tawagan ka niya. Bata, ayusin mo yan ha. Immediately, dismiss mo yan. Nakakahiya yan. Ang ama niyan, DOJ secretary. Karon gusto na pod niya nga kwaon ang ombudsman nga naa siya pending nga kaso para iyan na pod siguro mga higalang i-dismiss. Wala na gud ni garapala na gud ni mga higalang gobyernohan No? Garapala na gud. Nangambisyon na pod siya nga kwaon niya ang posisyon sa ombudsman. Di na siya pending. Dapat gani kung nag-float man iyang pangalan as one of the candidate nga mahimong next ombudsman, siya pa'y mingon nga, ayoko yan kasi conflict of interest. Meron kaming kaso dyan. Baka ano na lang sabihin ng mga Pilipino. Kung ma-absuelto ako dyan. Ako ang ombudsman. So, akala ng mga Pilipino niyan, lutong Macau. Di ba? Dapat na akay delikadisa. No? Muna gusto niya kwaon na arong ombudsman nga pwesto. Kay iya na po nang i-dismiss ang iyahang kaso din nga pending. Kuyog tong iyahang igsuon sila General Torre, sila Canilaw, kinsa pa ng uban diya may galang involved sa illegal arrest ni Tatay Digong. Yan na po ng kwaon mga higala. Kwaon na po na niya ng pwestuhan na. Pastilan yun yung tawhanan Bagag naong ba? Wala na mga higalay delikadisa. Sa present administration karon dili na uso mga bay ang delikadisa. Dili na usong delikadisa. Dapat katong DOJ secretary siya. Dili lang kay naglib. Hawa gyud siya nang lib. Balik mo na. Mahadlok man gyapon prosecutor ana. Naamang gyapon na siya mga higalay moral ascendancy. Because anytime mo balik siya, kay nag-leave of absence lang man siya, sa dihang iyang anak, nadakpan may galang daghang kay drugas. Kauman, gipa-technical. Dismiss ang kaso. Di ba? Awar ako na. With prejudice pa siguro itong pagka-dismiss sa mga gala, para di na ma-refile.
Dapat niyang gihimo ato, niresign siya para taga-agdalan ang investigasyon. Dili lang ng live lang. Mubalik manggihapon ka na, di ba? Ma'am Ilsa Kyotso, good morning. Ubas ng kaban sa bayan dyan. Sa una ng pag-ulian sa gobyerno. Mga gani, wala na kita ni. Konsumisyon tayo mga gani. Oo. Karon, kaya nasulbad naman yung problema ng droga sa iyahang anak, ang dakpan. Kanina po ng iyaha, may galang problema yung sulbaron. Iyaha na pong suungon ang opisina sa ombudsman. Gusto niya, siya ang mahimong ombudsman para iyang ipang-dismiss ng ilahang kaso karong giatubang din na sa ombudsman. No? Mao na po na plano mga higala ni Buying Rimulya. Baga gyud naong wala na mga higalay kining delikadisa. Kay lagi sa kaninga administrasyon dili daw uso mga higala ang delikadisa. Dili uso ang delikadisa. Oh? Kaya kung doon na kay delikadisa, you have to inhibit yourself. Especially if you are a party in interest anang opisinahan. Ha? Imo anak, di-prosecute, ang mga prosecutor under nimo kay DOJ secretary ka, na kay moral ascendancy over ang mga prosecutor nga naggunit sa kaso nga dako kaayo sa imong anak kay illegal drugs na dakpan. Igo ra ka mag-leave of absence. Di ka mo resign. Kabagaragod ni Mugnaong. Paunsa makahimo sa ilahang trabaho ang imong mga sakop nga mag-imbestigaan ang kaso sa imong anak nga illegal drugs kung ikaw maoy ilahang amo. Di ba? Mura ka permit nagbitbit og luwag. Kung dili mo sugot ang mga prosecutor sa imuhang gustong i-absuelto ang imuhang anak, i-dismiss ang iyang kaso, doklo ni mugluwag. Kaya naara ka na sa DOJ, diin under ang City Prosecutor's Office. Karon, kanina pod, ombudsman na pod ang iyahang kwaon mga igala, kay iya na pong i-dismiss ng iyahang kaso ni General Torre, kaso nila Kanilaw, kaso sa iyahang igsuong si John Vic Rimulya, ug katong uban pang involved sa illegal arrest ni Tatay Digong. Mao na bright yun. Bright mga igala nga way uwaw. Hindi ka mga bright din na, pero naapay uwaw na bilin. Kani bright mga igala nga way uwaw, garapala ng tirada. Kay dili na daw uso mga igala ang kanang gitawag nilag unsa ni? Kanang delikadisa sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Wala na ng delikadisa, John. Dili na nauso. Wala na delikadisa. Kay gikan sa presidente down the line, wala na delikadisa mga higala. Wala presidente, Mga Duterte ang nagtabang sa iyaha. O siya gihimo. Iyang amahan, gipalubong. Dili lang ni way delikadisa. Wapay uwaw, way utang kabubuton. Di ba? Iyang gipapriso ang tao nga nagtabang sa iyang pamilya. Nagtabang nga mabutang sa pwesto. Di ba? Kani iyang mga cabinet secretary, otro pod. Tanan, mga cabinet secretary, awan ang iyahang spokesperson din na mga igala. Perte nakakritisay sa tunguna sa presidente. Sa dihang gitagaan, giupiran mga igala pwesto, perte na kadaig, murag amaw. DOTR secretary, perte mo tilap og lubot kaniadto sa mga opisyalis mga igala din na panahon ni Digong. Karon, mura nagdemonyo mga igala, makahuder sa mga identified nga iya sa previous administration nga mga opisyal sa DOTR, mura nagkinsa. Di ba? Si General Torre. Sa 3 ka bulan, kaduha na promote, why delikadisa na? Gipangyatakan ang uban ng mga opisyal nga qualified pa unta or mas qualified pa sa iya. So, therefore, we could conclude nga kani mga higalang administrasyon na ni dili na uso ang delikadisa. Wala na'y delikadisa ni mga higala. Unsa man din ang delikadisa dyan? Importante na. Nakuha ta na mga higala nga word, ang word lang sa mga Espanyol, delikadisa. No? Pero kanang delikadisa,
una pa man nalitok sa mga Pilipino gikan sa pulong Espanyol na anatadaan anang delikadisa. Nga once involved ta, we have to inhibit. Kana bang istorya ba nga di ta manghilabot ana? Kay kuan ba yata ana kanang involved ba yata ana? Di na ta mag-apil-apil. Para matagaan og dalan ang investigasyon. Sumot pasabot, even before na mga higala naabot na sa tungba ba ng word kanang pulong nga delikadisa, naa natangdaan ana sa ato ang pamatasan. Naatay delikadisa. Nga kung mag-away ang managtiayon, ang mga ugangan dapat di mag-apil-apil. Kaya na ay delikadisa. Di ba? Delikadisa na. So, una pa man ta natudloan ang nga pulo nga delikadisa, ato na nang gi-practice. Una pa man nato nalitok, gi-practice na nato. So, part na mga higala sa ato ang culture. Once culture becomes our practice, becomes our habit, na ana siya mga higalay epekto isip balaod na. Di ba? Ang delikadisa mga higala, dapat i-observe na nato. Kay bura na po na siya mga higala part sa ato ang legal system. Kay ato na nang gina-practice, gina-acknowledge na mga higala sa ato ang balaod. Nga dapat, kini mga higalang, mga public officials, magbaton gyud og delikadisa. Kay ang involved ang delikadisa mga higala. Fairness, fair ka. Kini mga higalang pure ka. Kining pride nimo. Di ba? Importante man Tanawan ko ng mga taong way delikadisa, di ba? Kasagaran, bagagnaw. I mean, ang istorya ng Kostinood, bagagyog na ang mga kaigsunan. Taon-taon, ato ni balikan, human lamang pipila ka mga pahinomdom. Isyu sa masa. O, kaibigan, kasama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat, kalmot, laway na dumikit sa sugat o laway na pumasok sa bibig, mata at ilong. Ang mga sintomas ng rabies sa tao ay lagnat, pananakit ng ulo, pamamaga o pamamanhid ng sugat, takot sa tubig at hangin, pagkairita o pagkabalisa, pagbabago sa pag-iisip at pagkaparalisa. Ang mga senyales naman ng rabies sa hayop ay pagbabago sa ugali, pagiging agresibo, labis na paglalaway, pagkaparalisa at pagkatakot sa tubig. Ito ay maaaring maiwasan kung mapababakunahan ang mga alagang hayop at huwag silang hahayaang gumala sa kalsada. Iwasan ding hawakan o lapitan ng hindi kilalang mga hayop. Alamin kung may malawakang pagbabakuna ng mga aso sa inyong lugar at maging responsableng pet owner upang labanan ang nakamamatay na rabies. Alright, balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programa nga issue sa masa. Doon na 40 minutos ang kalabay human ang alas 8 sa buntag. Speaking of delikadesa mga higala, sa magkausap pa, no, ato ang i-reiterate nga importante kayo na, especially sa to ang mga public officials. Di ba? Wala naman ko na ito na makita no, sa pagkakaroon ang diwa mga higalaan ng delikadesa. Pabagaay na ba? Ato una siguro, masulti na ito. Kaning mga pangwarta, mga higala. Makakwarta ang pipila ka mga public officials. Kaniyad to. By accident lang mga higala. While they are in public service. Siguro, na sila natabangan. Ang natabangan nila, hatag o kwarta. No? By accident ba? Pero karon mga higala, ang pangwartaan ng gobyerno, premeditated na ginaplano na. Premeditated na ginaplano na mga higala ang pangwarta.
part and parcel sa ilahang plano na ang pangwarta, mga kaigsunan. Kaniadto, ancillary lang ang pangwarta. Karon, appeal na gyud. Di ba? Nganong nasulti na nimo. Tanawa lang ko na mga construction, mga project, mga igala. I-appeal man nagkwinta niya mga SOP na. Una dawaton si Kuan Mangayo, si Congressman Mangayo. Mutigbas po ang district engineer, ang director mutigbas, ang quality control mutigbas. So pila tanan ni tinigbasan nila. Dagan siguro nag mga 50%. So 50% na lang. No? 50% na lang ang kuan. Mabilin. So ang kapital na to, pila. Pila naliganan siya ako na to. So, kwenta na, apil mga higala, ang kining gitawag na to, kuan? Kining pangwarta. Kaniya to, magpasalamat lang makakwarta. Wala na karon apil na. Di na mo pasar ng imuhang mga plano kung dili nimo i-include na din ang pangwarta ng mga opisyalis gobyerno. Wala na. 70 ng planuhan na. Tungod kay wala na mga higalay delikadisa. Ang nasod nga naapay delikadisa mga higala karon, as far as I know, is Japan. Taas pa gyud kayo gihapon silahan ng delikadisa kanang pride mga higala. Nga kung mabutang sila sa kontrobersiya, nga dili nila kaya mga higala nga prubahan ang ilang pagkainusinti, magharakiri sila, maghikog. Tungod kay naa pa sila mahigalay delikadisa. Di sila gusto nga idamay ang ilahang pamilya sa ilahang problema. Di ba? Sa ilahang nasugatan nga problema sa kinabuhi. Tungod kay naa pa sila delikadisa. Deres Pilipinas, sos, Ginoo ko. Nadakpa na nimo, di pamuangkon. Ingnon, ikaw pa'y hagiton. Ingnon pa ka, dimanda. Sa korte ta magkita. Di ba? Dimanda. Sa korte ta magkita. Mabitaw na. Nga kung naamay survey karon mga higala. Paminaw mo, na-survey gipagawas ang Okta Research. Daghan daw sa mga Pilipino ang uyon nga mubalik ta sa Rome Statute, pamimbro tag apil mga higala anang International Criminal Court. Kay nag-withdraw naman ta. Na ako'y isa din ka kondisyon mga kaigsunan. Kung magpamembro ta og balik anang ICC, dili lang ng mga crime against humanity, war crimes, genocide, i-appeal nato mga higala ng crime of corruption and bribery. Kay daghan kay nas Pilipinas nga dili ma-address dire sa ato ang nasod sa ato ang mga korte. Kanang mga murder, mga crime, kaya kay na sulbaron mga higala sa ato ang mga korte. Pero ang crime of corruption, wala yun. Dagko kayog involved, billions of pesos ang involved mga higala. Takwahaw lang mga absuelto ning mga public officials nato nga involved aning dagko kayong amount. So, we have no capacity to try and decide promptly mga higala aning mga kasuhan ni. And therefore, yato tani sa ICC appeal ning kasuhan ni, siguro. Kay basig o mamembro tagbalik sa ICC niya, ma-appeal ning graft and corruption mga higala sa cognizable case before the ICC. Basig dinha pa na ay mga public officials Pilipinas ang masintinsaan sa kasong graft and corruption o bribery mga higala uban pang kaso nga naglambigit sa kwarta. Di ba? Naaba mo ninumduman nga public official na kumbikto mga higala? Wala. Wala. Puro absuelto. Ramon Revilla, Jinggoy, Irap, La Arroyo. Okay, kisa pa daghang mga kaso kanito may walay na kumbikto. No? Ganun wala makumbikto tungod ka kay inosente sila. O tungod kay unable because of influence ang ato ang korte to do so. Nga pangitao na lang sa korte unsa to mga jurisprudence na pwede nilang gamiton o balaod na pwede nilang gamiton to acquit the accused.
not to convict the accused. Because our law is pro-accused. Di ba? So, kung mabalik ta, sa ICC, i-appeal ta na dapat. Ilabi ta na dito. Nga, mo ni Usos Pilipinas nga wag yung makumbikto. Inotil ang Kortes Pilipinas sa pagkumbikto ani mga public officials sa kasong korupsyon. Mo ni nga, kamo mo'y bista nila. Kamo mo'y trial niya. Crime against humanity, kaya kayo na mga murder cases, kaya kayo na desisyonan diri sa itong mga korte. Pero corruption, mga plunder, mga gala, wala yun na kumbikto mga kaigsuunan. Mauna ang sad reality. Taon-taon, balik tayo, malamang pipila ka mga pahinumdom. Tired of long queues? Worry no more. File your BIR Form 170RT or the annual income tax returns for corporation, partnership, and other non-individual taxpayers, subject to the regular tax rate at the comfort of your homes, using the eBIR Forms version 793. Fill in the portion for tax identification number, RDO code, and line of business. Key in your taxpayer's name for individual taxpayer and registered name for non-individual taxpayer, together with the registered address, zip code, and contact number. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Balik ta may gala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Samtang 48 minutos na nikalabay. Human ang alas 8 sa buntag. Happy birthday din ha kang Tutoy Bato. To aning technician mga higala. Have a happy birthday on this very special day. Sa tanan na lamang nagsaulog sa ilahang adlaw na tawhan karong adlaw, happy birthday na lamang kaninyong tanan. Inaotang malipayon mo sa inyong adlaw na tawhan. Pasalamat kadto sa labang makagagahom nga nadungagan na po ang inyong ina. Ang butang nga ginalikayan gyud sa tanan kanang madungagan ang edad, pero magpasalamat matabot tag buang, no? Magpasalamat ta kay niabot ang birthday, pero maglagot ta sa tong edad kay natiguang na ta, wala giingon mga higalas panultion nga man is full when it's hot, he want it cool, when it cool, he wants it hot, always wanting what is not. Diba? Di ta kasabot kung naa ang ato ang uyab, kung naang ato ang bana, maglago ta. Kung wala atong bana, mingaon pod ta niya. Kung naang ato ang uyab, kung wala atong uyab, mingaon ta. Kung naang atong uyab, mingaon gyapon ta. Kuyaw ginang uyab today. Chip Dantes. Di ba? Kung wala ang asawa, mingaon ta. Pero kung na ang asawa, dili ta mingaon. Naraman din ang asawa, nagtungkaro. Pero ang uyab, kung wala ang uyab, mingaon ta. Unyag na ang uyab, mingaon gihapon ta. Agaray. Ngano kaha? Ngano kaha na siya, DJ Sweetheart. Unsa may mga explanation ana nga kuan, phenomenon, unsa na nga phenomenon siya. Grabe gining uyab phenomenon, ang tawag ana uyab phenomenon. Ay nako. Shout out Badlungon si Dundon og si Richel, salamat gikan kang Riniboy Salway.
Thank you so much, but now, so much anak mga igalang istorya no, sa gitawag na to o kanang uyab-uyab. Maro mo gini kalipay gud maka-smile mo din. Kining mga istorya mga kaigsuunang survey nga gusto sa mga Pilipino mobalik taan ng ICC. Mo kay ningon ko. Wa ba na problema, balik taan ng ICC. Pero atong isugyot nga dili lang ning crime against humanity, genocide, sa panang uban nga mga kaso karon din na nga cognizable sa ICC ang ibutang dapat i-include mga higala ang plunder, graft, and corruption kay daghan kay nas Pilipinas nga wala gyud na kumbikto mga higala involving public officials. Dapat dito na sila taralon pamprisuhon na sa ICC mintras taralon ang ilahang kaso sama aning naitabo kang Tatay Digong. Ngano man. Daghan man kay na dili man ang mga higala sila makumbikto. Kay kaila man nila ang mga judges. Naa sila impluwensya. Makakamang dito sa huwis. Sa mga justices. Ang uban, appointed pa nila. So, di sila makumbikto mga higala. So, may nang dito sa ICC na taralon ng mga iyon-anang kaso, graft and corruption, kaya muna uso des Pilipinas, plunder, bribery. Dito, pwede. Pwede kayo. Kay basin pa, kaning mga kasuha, mataral dito sa International Criminal Court, na anay makumbikto gyud mga igalang public officials nato nga corrupt. Kay hangtod kita-kita lang diri, wala. Murder na makumbikto. Rape na makumbikto diri. Pero graft and corruption, wala mga higala pa na kumbikto. Nga dako nga public official, well-known mga higala nga public official, dili lang well-known sa iyang pagka-public official, well-known sa iyang pagka-corrupt. Wa pagyud mga higala tay nadunggan nga ingon ana na kumbikto. Na hinoon daghan kayo na akwit. Kaya ang ginapangita na lang sa korte, unsa to mga jurisprudence ug balaod, mga legal principle nga mag-akwit mga higalas public official. Inay mangita og mga provision sa balaod, mga jurisprudence nga magkumbikto aning public official. Aron dili pamarisan mga higala. So, matod sa Okta Research, 57% sa mga Pilipino, tibok Pilipinas, ang gusto na mobalik sa ICC. Dakong parte niini, taga Luzon o taga Visayas. Dire sa Mindanao, daghan ang dili gusto. Only 33%. And 66% dili gusto ta mobalik anang ICC. So kamo karon naminaw din na unsay plano ninyo sa inyong kinabuhi, basta akong plano ko. Kung mobalik tag ICC, i-appeal nato nga cognizable sa ICC International Criminal Court ang kasong plunder, ang kasong graft and corruption, bribery mga higala para naanatay madunggan nga public official nga corrupt na hukman mga higala gyud na priso gyud. Tungod kay kung diri ng kasuha taralon sa Pilipinas, mas mutuo pa ko anang ubang mga kaso, rape, murder, uban pa. Pero kanang graft and corruption, buragway kapaingnan, dismissal, ragid yapon ang tanan. Kung ana, kalisod magkumbikto diri sa Pilipinas o graft and corruption mga higala nga kaso o plunder. Ingon ana. Ang kanang mga kasuha, ginagamit na lang na karon balas pamulitika. Pero kung maingon ka nga na ay makumbikto ana labo kay sukad kaniadto hangtod karon wa patay na dunggan nga nakumbikto ana mga higala. May nang i-appeal na dito sa ICC kung pag magpamimbro patagbalik mga kaibigan. Ay naku. Doon na mga higala 56 minutos sa kalabay, human ang alas 8 sa buntag. Sa laing bahin, na mahayag karon ang pipila ka mga senador nga kampante paggapon sila nga si Chis Escudero maoy ila may galang Senate President okay mahayag mo dalagi si Chis Escudero matod pa ni Senador Villanueva mga igala maraming naipasa na mga batas during sa kanyang term sa kanyang panunungkulan as Senate President kaya kampante kami at saka
medyo okay siya sa impeachment against Inday. Alam natin ha. Political man na mga higala ng impeachment. Oh. Kaya ang interest mga higala ni Chis Escudero, he's not really to defend Inday Sara or acquit Inday Sara. Ang iyang ka-interest, ako nang ginabalik-balik, depinsaan si First Lady. Kay si Inday Sara, gusto nag-bloodbath. Kay dito niya tukion. Kadtong white envelope mga higala sa full-blown trial sa impeachment nga magduhig ang mga ebidensya nga nangwarta dahil nigdako ang First Lady mga higala. Butang dili gusto ang First Lady mautingkay. Iyang gisugo siguro si Chis Escudero kay mao man ni ang iyahang tigtagay mga higala, tagay boy man ni. Sa First Lady, ayaw na lang ng impeachment kay maapil ta na. Mo nang todo depensa si Chis. So ang iyang todo depensa nga makabenepisyo pod kang Inday Sara, makabenepisyo pod kang Inday Sara, incidental lang na. Dili gid na maoy intention nga depensaan si Inday. Nahulog na lang na ron nga two birds in one stone. Depensa kuno siya ka Inday, but at the same time, depensa siya kang First Lady. Humot siya kaayo mga higala sa tanan. Mo na'y lami kayong pamulitika ni Chis Escudero karong panahon. Ang nagkonsumisyon ang tambaloslos. Kay dako kay siya gasto 150 million bayad sa pirma sa mga congressman, mupaingon lang gyapon ang impeachment mga higala sa basurahan. Paingon lang gyapon sa basurahan ang impeachment ni batok ang Inday Sara. Nya dako na kay gasto. Dako na gasto atong PI People's Initiative, pasignit kang Tatay Digong, impeachment perti nang dako ang mga gala, puro ni tanan kwartas gobyerno, iyahang tinambaloslos, karon wa lang gyapoy nahimo. Tungod kay ang pagka-presidente, dili lang na istorya sa politika og imong kamaayo. Destiny po na mahimong presidente. Si Tatay Digong pa, wa siya mga ambisyon ana. Kay bisan sa iyang law school, di siya top-notcher. Awa yung mga top-notcher, gimo rin niyang mga gabinete. Because ang pagkapangulo is also a destiny. Alright, wa naman tayo oras mga ba. Ini sa ito ang panagkuyog, panagkubanuban sa programang Isyu sa Masa. Ning adlaw nga Martes, sa unang adlaw sa bulan sa Hulyo 2025. Sa ngalan sa kinatibuk ang puwersa sa programang Isyu sa Masa, dili sa 90.7 Love Radio. Una ta magbulag-bulag mga bay. Atong bulawanong pulong kon pulong pamalandong karong buntaga. Ang taong nahutdan na sa iyang kaikag sa kinabuhi, buot na lamang magpakamatay. Apan ang taong puno sa kadasig maningkamot gayud nga mabuhi luyo sa kalisod. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Ang turumapon sa mga takna sa mga istasyon. Ako yung alaga, June Bersamin. Salamat, may buntag, and keep safe always, mga bay. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa Masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!